Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Salomon. Ang Dios wala magmugna sa kamatayon, ug kun ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan aron magpadayon kini, ug ang tanang butang nga iyang gibuhat hingpit ug maayo. Walay makamatay nga hilo diha kanila. Ang kamatayon dili maoy nagmando sa kalibutan, kay ang hustisya sa Dios dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan, ug sila nga iya sa yawa mao ang mga matay. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Kamo mga dato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang, ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa buot kami nga magmahinatagon usab kamo niining pag-alagad sa gugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato nagpakakabos siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Dili ko tuyo nga kuhaon ang lulan sa uban aron ipapas-an kaninyo. Apan sanglit hamugaway man kamo niining panahona, makatarunganon gayud nga tabangan ninyo kadtong nagkinahanglan. Unya kun kamo na usab ang magkinahanglan ug sila ang hamugaway, mutabang usab sila kaninyo. Niining paagiha magtinabangay kamo. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang daghang tinigom wala masubrahi, ug ang diyutayng tinigom wala makulangi. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw, ug didto may dakong panon sa katawhan nga may alirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga ni adtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa iyang tiilan ug nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babayi nasakit ug naglisod na. Adtua in taon siya ug hikapa aron mamaayo. Ug mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayong mga tawo miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babayi nga gitalinog-an ug nagantos niini sulod na sa napulog 2 ka tuig, bisan pa gitambala na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi, apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang. Migrabe na hinuon. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus, busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kun mahikap ko bisan lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus ug mitang-on dayon ang iyang talinugo ug gibati siya nga naayo siya. Diha-diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya. Busa milingi siya sa mga tawo ug nangutana, kinsay mihikap sa akong bisti? Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap kaniya. Ang babayi nga nasayod sa nahitabo kaniya, miduol nga nagkurog sa kahadlok ug mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo, pauli nga malinawon ug ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak, busa nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya, giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya wala siya'y laing gitugutan sa pagkuyog kaniya, gawas lang kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila,
Ngano bang nagkaguliyang og naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya gipagula ni Jesus ang mga tawo, tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Ug gidala niya ang amahan ug inahan sa kwarto sa bata, ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, "Talita kumi," nga sa ato pa, "Inday, bangon." Diha-diha ang bata nga nagpanuigon ug napulog 2 ka tuig, mibangon ug milakaw. Ug hilabihan gayud nila kay bulong sa nahitabo. Apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini. Ug siya miingon, "Pakan-an ninyo ang bata."